Ikoy, Oy, sir. ang alam ko dito sa bayan nyo, parang pabrika, maraming bata. Oh, kadalasan dito, sir, mangingisda. Kaya maraming bata dito. Ganun ba? Oh, ganyan talaga dito sa bayan namin. Oh, ganun ba? Sir. May nagtapon ng basura. Ha? Nandun. Mayroon? Meron. Oh! Bakit nagtapon ka ng basura? Bawal dito magtapon ng basura. Gusto mo Bawal magpakulong? ba, sir? Gusto mo magpakulong? Magpakulong ko sige, tagas na kong buhok. Gusto ko magpakulong. Teng. Uy, Ayog dagan ha. Kay ingo ba to, sir? Ipakulong ka. Okay. Dali lang ka. Kay napakoy palitong isda. Mato ko sa merkado. So, mahaya na ko ani, naglabay na ko basura. Nya, muni resulta na ko, priso may nakuha ni noon lang sir na noon. Sabot tao ni, muni paglabay basura niya. Priso hindi ita. Nga akong ko ato magpakulong, abi man ako kinini ang magpakulong og buhok. Priso na mo ko ani, sorry pasabot ani. Gamit ko sa tuwa nagpalit og isda. Hinahinay ko abli man ni ma'am. Uy, asa ka? Asam ka? Ayaw maglakaw. Sabi ni priso ko na ko ninyo daw sabi sa mo maglabay basura. Ano ba to, sir na to? Nga dili ka palakton. Ganun, naglakaw ka. Lain eh, priso ko na ko ninyo di ay. Ay, sige, sabunan ka rin to eh. Ika ani muray na kani manok. Ani Koy, Una ka kay mulayas mo ka. Ora, diha ka ha. Kana ka diha. di koy. Ayaw paglakaw ha, kay mulakaw sa gruba. O koy. Kaya pa ko'y ato. Saan mo mura naman ko di manok isubo ko ni Kiko sa 3x3. Sige ko nila to mugawas ko. Abi. Mudagan ko. Asa mo ka? Kasi ba